and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to me. Isabay nilang ko niya. Aron katabangan na lang sab nako siya sa mga kipanglabhan. Salamat. Oh. Madeline? Senyorita, actually, kay ni akas sa among mansyon. Gitugutan talaga magkasampit sa akong pangan sa una. Kay wa ka pa sa among poder. Pero samtang ni aka dinhi sa among panimay, don't casually call my name. Sangpita kog senyorita. Senyorita? That's more like it. Madeline, dili siya katabang din Pero niya siya magpuyo dinhi. Pero, Sir, good, may problema ba ng bahina, sir? Happy? Okay ra. See? May problema. Todi ay, gusto kong pailisan ng mga kurtina sa akong lawak. Lakip na ang mga bedsheets. Ignasin ng Josefa. Ako na lang, senyorita. Okay. Og pagkahuman, labhi. Dili pa mahimong ugma na lang, uban sa mga... Dili kinalang ikaw ang manlaba. Kay matod pa si mong bana diri. Dili ka kuno katabang. So, sinang Josefa na ang mulaba? Humani mo makuha mga kurtina og bedsheets sa akong lawak. Sige. Ako na lang labahan ini human ako kuha. Pero dili ka katabang. Masab ko lingaw, senyorita. Buhaton ko na lang. Mary. Happy, okay ra. Dali ra kay na. Sa dili pa mo ngit-ngit, mahuman ako. O maatimanta na ka. Mary. Papapil. Hapit na ko mahuman. Gamay na lang ni. Gigutom ka na ba? Biyaan ako ni sa makadiyot. Ayaw. Wa. Kadakan ba mo yung gilabhan eh? Nga ba gidawat manini mo? Kaysa si nanay ang manlabain eh. Mas may pang ako na lang. O, hapit na masab ko mahuman. Basta sige na. Pawa na diha. Kay mangwaswas na ko. Dili. Tabangan ta ka. Ayaw na lang lagi. Kaya ranin ako. Aron mas madali. Mas madali ko kung mapahawa ka diha sa kong atabangan. Makonscious ko na ka diha. Di ay? Makonscious ka si mo ba na? Ha? Hindi mo ko isablikan sa nagkasabot pang tubig. Mubawas ay. Karon ka. Sasar ha? Ang ipabuhan na ni magmayon. Sa'yo mo ba ito ha? Kini ay. Happy! Sisi, sir? Wa ko basayod, senyorita. Imong anak niya wa ka mahibawg hain? Dili na gamayng bata si Cesar. Aron ako pang batayan kanunay, senyorita. May mo ba dili ka mamilusupo? Himoy kog juice. Fresh, ha? Sige, senyorita. Ayaw pagdagan. Tiyo ka rin ni Cesar. Ang ibang Diyos, senyorita. Masaya gibuhat ko ban sa patignaw. Habi, Houston na. Basta na kayo. Puslan man nga basa data. Mga ligo na lang tado ha. Ay, agkay. Ala, nasudlan. Huwag sabon ako mata. Ha? Ay. Ambi. Kadiyot, babuan ako tubig imong naw, ha? Asa na? Hang papa? Wala. Wow! What a scene! Ha, may mo bang mo join? Senyorita? Abi ko magmata
gud mo, Cesar. Labad ang imong o. Hinungdan nga mibiya ka sa akong lawak. Ha? Oo. Gilabdan ko sa kong o ganina. Dito ka kikan sa lawak ni Senyorita Madeline? Yes? Dito siya kikan. Kahinga naman. May problema ba? Kanunay siya mupundo dito sa akong lawak nga kami ng duha bisan sa wa ka pa moabot sa iyang kinabuhi. Dili pa din niya ka na mahimong buhaton karon? Kung may ipabuhat ka niya, Senyorita, nganong dili? Actually, yes. Na siya daghang buhaton dito sa akong lawak. As a matter of fact, it's a strenuous work. Dili ba, Cesar? Madeline. Di ay pa? Anyway, wa ba sa gihapon ka magkasabot kung unsay meaning sa akong gisulti? So, ayan na lang to gara kay maglabad pa unya ng imong o. Kining hapit na mahuman si Mary sa iyang kipanglabhan. Sorry kung nakita ni mong nagbasa-basa mi din Pag-ilis na, maughan ka sa imong t-shirt. Tabangan sana ko si Mary aron mahumandayon siya. No, biyain na siya diha. Pasagdan na siya diha sa iyang gibuhat. Dili mahimo. Mangitngita na siya kung pasagdan na ako siya din May ipabuhat pa ko ni mo human ka makailis. Habi, sige na. Biyain na lang ko din Dalion lang din ako. Igo na lang sa ko sa pagwaswas. Unsay gusto ni mong sudanon para sa panihapon? Musabay siya sa pagkaon na mo ni Daddy. So don't put too much effort sa pagsilbi niya kay temporary ra ka na. Ha? Temporary. Kaya karon na. Pakitang gilas kay bag upang kasal. Pero I doubt kung mula hutay. Hantod na sa katiguangan, Senyorita. Buhaton ko gihapon ang akong obligasyon, isip iyang asawa. Do. Whatever. Cesar, sige na. Cesar! Mary? Okay na ko, Happy. Ganun gisulti mo kato ka, Mary? Ang hain na to. Nga kanunay ka din sa akong lawag? And that you do a strenuous work here? Tinod man, dili ba? Ano bang marag nasuko ka man? Madeline, asawa ko gihapon si Mary. Hey, Bisan pa man kung... Hey! You sound like a loving husband to marry, Cesar. Don't tell me nga na in love ka na niya. Sa imong gibuhat, giyatagan nino nimo siya kalibog. Ug tingalig magduda nino siya natong duha. As if makasabot siya sa maong pong. Madeline, wa man makatapos og kolehiyo si Mary. Apan intelihente sab siya nga pagkababay. Busa hinahinay sa mga po nga imong ilabay ngadto niya. Ha? Filter it. Kung mahimo. Kung dili ka gusto nga mao na hinoy kini mamahimong hinungdan nga mabunggo ta sa matuod natong tuyo ngadto niya. Fine. I just can't help it. Mabasal pa ko nimo. Sweet kay mo tan-awon ka ganiha nga nagukod-gukod. Happy kay mo duha. Muragit mo ka ng loving couple. Kasi pwede li masuyaan na, ha? Sorry na. Hoy. Oh, wait. Nga nabatod nga ako may mag-sorry. Dili ba nga angay nga ikaw man ta mag-sorry na ako? Gipaselos ko nimo. Kung may buhaton ka mang sweetness ngadto sa batignaw, you have to make it sure nga wa ko sa palibot aron dili ko masakitan. So ikaw ang angaya mangayo og sorry nako and not the other way around. So say sorry na to me. Sorry. Wala ko ma-feel. Madeline, gibuhat ko kini alang natong duha. Busa mahimo ba? Cooperate. O kano saban nimo matuman ang ipabuhat ni Daddy nimo, ha? My God, Cesar, muduha na kasi man na squad mo makasal, wa paghihapoy progress nga nahimo. Dili lang si Daddy ang may bati o kalaay. Kundili, lakip na sab ko. Hatagi pa kog igong panahon. Ayaw ko papaabutag to, guys, Cesar. Nakaila ka na ako. Patience isn't my best friend. Tingali po niyang dawato na ako ang giingon ni Daddy nga pakaslan ang anak sa iyang kasosyo. O biyaan ta na ka.
Sa sir, ang akong buhok! Uy, ang akong buhok! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!